Bantay-bantay sa mga sinahan, mga silingan ni mga barangan, mamarangay, mamikpikay, manghilo ay manautay. Bantay-bantay sa mga sinahan, mga silingan ni mga suyaan, dauton ka, barangon ka, ipadaot ka, ipabarang ka. Bantay-bantay diha basin matripan ka, pagpamarang pagpanaot ikaw mabiktima, magtingalan na lang ka, magsakit ka magluya, magdako imong tiyan, maglisod ka ginhawa. Bantugrang ing ana, kay gikasuyaan, gipabarang di ay kasa imuhang silingan, gamay ra ang bigil wa nahatagi ka munggay, basta barangan lagi bisag silingan mo patay. Ang mga barangan na anay para pernalya, tayaon nga dagom ug munyikang way laba, kada Martes ug Biyernes ilang tuslog-tuslogon, sabay litok sa mga pangpatay nga orasyon.